Maayong buntag sa tanan na atay niabot nga order na gikan sa Philippine Bible Society. Mag-unboxing ta karon, i-order ta og Biblia nga Diglot, Cebuano English Diglot Bible Catholic Edition. Nya nindot ni kay makabanat tag Bisaya, makabanat po tag English ani nagsangyaw na to atong ablihan. So, mas invoice gikan sa Philippine Bible Society. Catholic edition siya. Dili siya hardbound. Softbound lang, softbound. Silver. Sa ibutan. Adonai Catholic. Adonai, beauty ro kanon. Imprimatur. Sampol. Sampulan na ito, Mateo 16:18. Mateo 16:18. Ang basahan, Mateo 16:18. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. O ibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong iglesia. O bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntog niini. 19. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Sa English. And so I tell you, Peter, you are a rock. And on this rock foundation, I will build my church. And not even death will ever be able to overcome it. This one. So, para to guys, naana tayo Biblia nga Binisaya o in English. Daghang salamat, Philippine Bible Society.